Niani og managlahing reaksyon gikan sa mga netizen ang gipost sa pamilya sa bata nga bag-ong gianak nga gideklarang patay apan nabuhi og balik sulod sa 2 ka adlaw sa ospital. Sa Facebook post, gipasibaw sa pamilya sa bata ang ilang pagmahay ug kadismaya sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Viral sa social media ang issue. Nagugat ang tanan diyang gideklara sa SPMC nga patay na ang bag-ong himugso nga bata. Apan nabuhi og balik diyang giuli kini sa pamilya sa ilang balay sa barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Hinungdan nga gidala nila kini ug balik sa SPMC. Na-incubate og 2 ka adlaw ang bata aya namatay. Nahitabo ang insidente nitong Agosto 23, 2025. Misplikar ang hepe sa SPMC sa aligasyon sa pamilya sa bata. Gipasabot ni Dr. Ricardo Audan, head sa SPMC, nga talagsaon ang pahitabo ug wala sab sumala sila nagkulang sa pagatiman sa bata. Hilabin na sa gireklamo sa pamilya sa bata nga wala kini hinluy og tarong ug nagkadugo pa ang bata diyang gibutang kini sa karton aya iuli sa balay. Gibarugan sa SPMC nga ilang gihinluan ang lawas sa bata ug gipasabot sa pamilya nga sensitibo ang panit sa bata ug dunay posibilidad nga basin masamad ining manusnusan og ayo atol sa paghinlo. Iklaro sab ni Audan nga dili sa SPMC nanganak ang inahan sa bata. Una kining gidala sa usa ka private hospital sa Kalinan. Aya gi-refer o gidala sa SPMC tungod sa kondisyon ug komplikasyon sa bata. Pagtuo sa SPMC, tagsaon kini nga kaso sa Lazarus Syndrome. Kay dunay nahitabo nga ingon niini sa nasod India. Kini ang unang higayon nga dunay nahitabo nga Lazarus Syndrome sa SPMC. Ang Lazarus Syndrome gikuha sa usa ka biblical story ni Lazarus of Bethany nga gibuhi og balik sa Ginoo human namatay sulod sa 4 ka adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.